Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan ang paglakaw sa dalan ilalom sa gugma sa Dios uban sa kasuguan. Gugma, usa sa mga pulong nga adunay daghang kahulugan. Mao kini ang gikinahanglan sa katawhan aron magahiusa. Apan aduna po'y daghang nag-away tungod niini. Adunay nagkalain-laing gugma. Gugma sa pamilya, anak o ginikanan, gugma sa managhigala, gugma sa mag-asawa, gugma sa magsuon, o gugma sa Dios ngadto sa katawhan. Agape, mao kini ang gugma sa Dios. Mao kini ang atong tagaan og pagtagad niini nga episode. Daghan ang nagkakauyon sa kahulugan niini nga klase sa gugma. Apan adunay mga hisgutanan niini nga nagapaintap sa paglantugi. Ang kasagaran nakabaton og lahi-lahi nga paghuna-una tungod sa usa ka pulong kasuguan. Mao kini ang nakapaatbang sa gugma. Lahi-lahi ang mga baruganan, adunay ang duha magkauyon ug aduna poy ang duha magkasumpaki. Tungod ba sa gugma sa Dios dili na kita motuman sa sugo? Unsa ang kalabutan sa kasuguan diha sa gugma sa Dios? Kung may gugma na kita sa Dios, wala na ba kita magkinahanglan sa iyang sugo? Daghan pang mga pangutana mahitungod ini nga angay pagahisgutan aron kita matinawan. Una sa tanan, sa Juan 3:16 nagasulti nga tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Ang tinubdan sa pagpakatao ni Kristo ug siya nag-antos hangtod gilansang sa krus tungod sa gugma sa Dios. Ug karon atuwa siya sa langit ug matud pa ni Jesus sa Juan 14:1, sa balay sa akong amahan adunay daghang Pinoy-anan. Mag-andam siya og luna alang sa iyang katawhan ug moanhi siya aron iyang pagakuhaon ang iyang katawhan ug makig-uban kaniya sa walay katapusan. Mao kini ang gugma sa Dios ug walay ikatandi niining iyang gugma. Unsa man ang atong mabalos sa iyang gugma kanato? Busa si Jesus miingon, kung kamo nahigugma kanako, tumana ang akong mga sugo, sa Juan 14:15. Gugma o kasuguan. Makita ba nato ang gugma sa Dios diha sa iyang kasuguan? Ug sa lain nga bahin, aduna pa bay kasuguan diha sa iyang gugma? Ang duha gikan sa Dios ug iya sa Dios. Mga kapaglaom, sa paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tagaan og pagtagad kung unsa kalalumon nga midulot kanato nining gugma sa Dios. Ug atong sutaon kung unsa nakalapad ang atong nahimo sa pagkamatinumanon sa iyang sugo. Sa pipila ka mga mosunod niining programa, atong isa-isahon pagtagad ang nalangkob niining paglakaw sa dalan ilalom sa gugma sa Dios uban sa kasuguan. Ato kining ipasikad sa iyang pulong aron atong masuta kung unsa ang gisulti sa Dios niini. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.